Okay, mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan ug mga kaiglan mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan kini ang maayong balita. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Kini ang maayong balita gituyo pagmugna sa inyong mga kaiglan ug mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist aron magatudlo sa matag usa kanato sa insakto ug kumpletong mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan. Niining gabi una mga kaigsunan og mga kaigalan, dili usa nato makauban si Brother Libby Clavis. Nining usa ka oras nato nga tulumanon kami lamang usa ang makig-uban kaninyo ni Brother John Dito, Brother Kern Hapitan og kiniusab ang inyong higala Brother Isaw Dihito. So kung doon na may mga text messages nga gustong ipadangat dinhiya sa ato nga programa, dinhi na lang ninyo i-send kang Brother John Dito or maingon man dinhiya sa ato nga Facebook account. Nga kung doon na may mga contribution, dinihan lang sabi ninyo ipadayag or ipadangat sa to ang live broadcast. Maingon man dinihasab sa numero ni Brother John dito. So sa tanan-tanan nato nga mga kaigsunan karon nga nagsunod og nagsubaybay nini nga atong programa sa kanginan, nini nga atong programa kini ang maayong balita. Kamong tanan mga kaigsunan ug makiglan among kinasing-kasing nga ginawelcome ug ginapasalamatan sa kanunayong pagsunod ug pagsubaybay niining atong programa sa kahanginan. By the way, ato nga pasalamatan ang tanan nato nga mga kaigsunan, mga tigpaminawan dinhaa sa nagkalain-lain nga mga dapit sa Bantayan Island sa lungsod sa Santa Fe, diin nga naghimo gyud nga nagmalanugon ang ato nga programa dinhaa. Kanya ato nga pasalamatan ng atong mga kaigsunan sa dinhaa nga mga membro sa Seventh-day Adventist nga kanunay nga nagapromote sa atong programa dinhiya sa nagapromote sa atong programa sa kanginan ngadto sa mga tao nga nagbaton og mga radio, may man nagbaton og mga cellphone aron nga makabisita pod og makapamati nining ato nga programa dinhiya sa social media. So sa tanan nato ron nga view sa ato nga live mga kaigsunan ug mga kaiglan sa gihapon amo nga padayunon kamo sa paghangyo sa kinasing-kasing nga kun mahimo ato nga i-share ang ato nga Facebook live aron nga mahimo nga mas daghan pa gyud nga tao ang makadungog makapamati sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Onya siguro ang atong mga kaubanan dunay mga mensahe ato siguro nga tagag panahon usa si Brother Kern sa
pagpangumusta o mayngon man mga kaigsunan pagpadangat og mga mensahe iya mga minahal sa kinabuhi. Brother Kern? Daghang salamat Brother Isa, ug ako nang itunol ang mainitong pangumusta sa tanang tigpaminawan nining atong programa nga makahatag katin-awan sa dugang kahibalo ug kaalam mahitungod sa balang kasulatan. So akong i-greet og mayong gabi ang atong mga newly baptized nga nagmadasigon sa gihapon sa pagsimba, labi na sa atong tigpaminawan Kuya John dihito katong usa ka Jesus Miracle Crusade gikan, pero karon nagmadasigon sa pagpadayon sa pagsimba. Siya karon ang pinakasayo sa simbahan pirmi Kuya John. Ang atong suking tigpaminaw nga nakabig, walay lain kun dili si Brother Wilfredo Hirarman nga madasigon nga nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, ug iya gyud na ipanghambog nga iya gyud kunong pakusgan ang iyang radyo sa panahon nga ang atong programa magsugod na para pod kuno ang iyang mga silingan makabaton sa paglaom nga iyang nabatunan. So daghan kayong salamat Tay Willie sa imong pagkamaayo ug hinaot nga ang Dios magapanalangin kauban sa imong tibuok nga pamilya, labi na sa imong asawa sina Eulalia ug ni Ate Elizabeth ug sa uban pa nimong mga anak. Ug maayong gabi ipod ug mayong gabi ipod sa atong madasigon nga igsuon nga naminaw karon si Sister Marita nga kanunay nagsuporta sa buhat sa Ginoo, labi na sa pag-amuma sa mga magbubuhat. Mayong gabi ipod sa Yap family, kauban pod sa mga madasigon nga igsuon diha sa Lambusan, labi na sa Boyusi family nga nagpadayon sa pagpaningkamot sa pagpaduol pagyud ngadto sa Ginoo. Silang Tatay Sebastian Boyusi kauban ni Nay Calixta. Salamat sa inyong kanunayng pagpaminaw ug hinaot nga ang Dios magpanalangin usab sa inyong tibuok nga panimalay. Kauban po sa akong pamilya, Hapitan family, Rosiliosa family sa Busogon ug sa Lambusan. Daghang salamat nga kanunay nga nagsuporta usab mo sa buhat sa Ginoo. Isip ang inyong usa sa membro sa iyong panimalay na himong misyonary sa pagsangyaw sa kamatuoran. Daghang salamat nga nagsuporta mo. Kauban pod sa akong pamilya dira sa Tambungon, si Garino family, nilang Tita Inday, ni Tito Rimi, kauban ni Mabibi, nilang mama, ug ni Papa, ug kauban ni Benjimel. Hinaot nga ang Dios magahatag kanato ug daghan pang mga kaisog ug kalig-on sa pagpadayon sa pagpangalagad. Ug ako pong i-greet si Lolo Rudy Dablo nga naminaw karon, nga hinaot nga hatagan ka og maayong panglawas nga sabisan bas imong sa imong pangigadaron karon. Si Tinta nakapin apan nagtrabaho gihapon og construction aron sa pagpanginabuhi, pero ang Ginoo naghatag gyud og igong kusog tay. Hinaot nga ang Dios maghatag pa og lugway sa imong kinabuhi og mas mulig-on pa imong pagtuo diha sa Ginoo bisan pas mga pagbiay-biay sa uban. Og sa tanan labi na sa mga batan-on sa Lambusan, kauban sa Tambungon og diri sa Bugot Church, og hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ako nang iuli ang panahon sa imo, Brother Isaw. Okay, salamat Brother John. Siguro Brother Kern, siguro Brother John na kay mga text messages og pagpangmusta nga imo nga ipadangat dinhi sa kanginan. Panahon ako ihatag diha kanimo. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Dunay text dire. O niya masagod nini ay pangutana. Murag medyo maalanganin ta kay may naapod pangutana dinha sa internet. O niya ay pangutana sa atong cellphone, no? O niya wala man ko'y napasidan-an karon nga pangutana tungod kay kini nga programa Saturday evening kay Brother Libini sa kini ang maayong balita, pero temporarily nga dili nato sa ikauban usa karon dinhi sa ato nga programa. Well, ni amay murag follow-up. So kanang naa siguro sa internet maulahi lang siguro na kay ni amay follow-up nga ni amay paluat nga pangutana di ay sa ato. Sige lang Confirm na. Ato lana nga ikuan karon. Okay. Ugma na lang na. Ugma na lang. Siguro ugma ni.
Unya ato di ay nga pasalamatan ang tanan gyud nga mga kaigsuonan nga ako nga nakauban sa pagsimba kaganina diha sa Tambungon Church. Daghan gid kayong salamat sa inyong pag-abi-abi, sa inyong pagdawat sa inyong igsuon bilang bisita nga nahimong kauban ninyo sa pagsimba kaganina. So dili na nako ma-mention tanan gyud, basta sa tanang mga kaigsuonan nga nahimo nga kauban nako kaganina sa pagsimba. Salamat kayo sa inyong tanan, sa mga kaigsuonan dinha sa Tambungon Church, no? Unya ang Dios magapanalangin, magapakamaayo kanyang tanan, og salamat sa inyong handom o gugma sa pagtabang sa ministry, no? Ang Dios magpakamaayo ninyo. By the way, dinhi sa Nailon, no? Kumusta ni Ma'am Rohama Lia Pilipo? Hope nga naminaw ka karon, ma'am. Salamat kayo ug sa tanan na lang sa kutob sa giabot ning atong programa. Welcome dinhi sa kini ang maayong balita. Okay, Brother Isaw, mo irog tangad to sa unahan. Okay, salamat Brother John. Ato suning basahon ang mga mensahe nga mibangat dinhiya sa atong live broadcast ni Brother Nilo Itang. Mayong gabi kaninyo Brother John, Brother Isaw, Brother Kern ug sa tanan nga naminaw karon. God bless sa tanan. Niya po si Sister Mona Lisa Idar. Happy Sabat ninyo diha dong Isaw o Kuya Alexander John Dito Jr. o sa inyong kaubanan diha sa studio from Nazareth Church. Salamat kayo Ate Basyon niya. Salamat kayo sa mga kaigsunan nato sa Nazareth Seventh-day Adventist Church sa mainiton nga pagdawat o pag-abi-abi nako dinha sa inyo nga church te. Nya salamat kayo nila ni Ate Gian Paskin og ni kini ang Kuya ni sa pinalangga nga bana ni Atian nga si Kajiri Paskin. Salamat sa paniudto nga inyong giandam kaganiha. Nya niapod si Sister Ristina Kim. Mayong hapon diha kanyang tanan watching from Hilantagaan Island Church. From Family Layaog, shout out day ko sa tanang naminaw sa inyong programa and God bless. Thank you so much Sister Ristina Kim. Yung sa happy Sabat kaniyang tanan diha Kuya June, Kuya Libby og labi na kang Kuya Isaw. Then ato sa day nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan sa Bugo Seventh-day Adventist Church Brother Kern kaganiha sa atong iway program, no, sa cooperation. Kanya salamat, pasalamatan sa nato ang presensya sa Amicus Main Cebu sa mga opisyalis. Mayngon man sab ang presensya ni Brother Ron Daniel Idoloberio kaganiya nga nag-abot og naghiusa kita didto sa Bugo Seventh-day Adventist Church. Nya ato day nga ipangumusta sab dinhi sila si Pastor Randy Suson dinha sa Australia og mayngon man ni si Gerardo Lubitanya og ni Ma'am Banji uban sa iya nga mga kabataan. Nya Mura og wa pa ko'y update kung nabalik na ba sa Australia si Pastor Randy Zoson kay dito tos nasod sa PJ. Nag-missionary. I don't know. Wa namin makahisgot ana ni Daddy Loloy Lubitania. okay, thank you so much Brother John. Nya wala naman tay na kita nga napuno nga mensahe mga kaigsunan ngadto ta sa ato nga opening prayer before nato nga sugdan pagtubag ang pangutana Brother John. Paluhod ko sa Okay, mag-ampo ta dalang panan og magkagagahon nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Ginoo niining taknaa o mga orasa, kami nagpasalamat nimo nga sa gihapon masabod sa kahanginan ang binhi sa kamatuoran. Itugot mo unta o Dios nga ang tanang mga naminaw karon imo silang hayagan og lamdagan ang ilang mga salabutan. Panalangini ang mga taong pilisopo, panalangini ang mga taong pilisopap, taliwala ni ining tanan Ginoo, ila paunta nga makatkitan ang kahayag sa kamatuoran. Salamat Diyos sa imong pagtubag o paghatag sa mga pag-ampo, pagadawato na mo kini, tungod lamang kan Kristo nga among matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Amen. So nga ta mga kaigsunan og makiglan sa paghatag og pagtagad sa pangutana. Gikan ni sa ato ang
mga higala nga na Yes, atong viewers. atong mga viewers no nya lipay ta nga naa sa day magmonitor sa to ang membro sa CFD Cebu. So gikan ni kang CFD James mga kaigsunan nga pangutana ingon siya nga nganong kaning mga sabadista motuo man og kalag pero usara sa lawas samtang ang Mateo 10:28 nagsulti nga lahira ang lawas og kalag ha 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 kamo nga sa mga sabadista ang wala nagsubay sa Biblia nagtuo-tuo mo sa inyong mini ug buang-buang nga propeta nga mao ang inyong founder please ko tubaga ni nga pangutana ayaw mo sigig pili-pili og pangutana nga sayon ra tubagon so ato Kinsa ni nga nangutan na Brother Isaw? ang nakabutang diri Brother John si FD James ani Si FD James. Yes. Brother si FD James, salamat sa imong pangutana nga unethical. Unya wala kay tarong pamatasan o respeto sa imong pagka-CFD, kumbinsido gyud ko nga Catholic faith defender ka. Kay kung tinuod kang naka-eskwela, dili ingon ana ang tunada sa imong mga pangutana. Ang imong pangutana kana bang atake tali namo dire. Kanang imong ingon nga dili ni magpili-pili og sayon nga mga pangutana sa pagtubag, kaning imong pangutana unsay huna-huna nimo lisod ning tubagon dili. Ang imong pangutana Brother CFD James, pangutana ni nga murag nakainom siguro ka usa ka nangutana, dawa lang ko kaybaw grade horse ba ang imong giinom. Mahitungod anang kalag kung imong tan-aw dinhi sa Biblia, ingong kang wa ni magsubay, wa magsunod sa Biblia. Kung mga accusation man mo'y atong hisgutan, mas daghan ang akusar sa inyo, sa amo. Kaning imong gisulti nga namutuo mig kalag, pero imong gi-connect ang among gituhoan diha sa Mateo 10:28 nga ang kalag ug ang lawas lahi. Wa man kay makita diha nga nasiparit na ang lawas ug kalag. Ang giingon dinha ayaw ninyo kahadluki ang makapatay sa lawas. Unya gisunod kun dili maoy kahadluki ang makapatay sa lawas ug kalag. So unsa maning lawas ug unsa maning kalag? Kung imong susihon sa Biblia, sa Grigo na siya, gitawag na siya gruwak or sochi, kining mga puntuha. So ako mudasig nimo nga pagtuon dili sa pagpangatake sa uban, kundili aron sa pagsusi sa kamatuoran. Gisundan nimo nga ning tuo mo sa inyong pander nga buang-buang. Mao ni buang-buang. Okay. Ato nang tugutan apan dili nato uyunan. Makauyon ka man og dili sa akong tubag Brother CFD James, wala kay insaktong pamatasan. Mao na nga aron ka nga dili ka masagasaan sa sunod og mangutana ka, welcome ka, pero kinahanglan nga ipakita nimo nga educated ka. Dili ba nang ipaagi nimo ba og hinubog-hubog nga mga punto sa imong pangutana nga ang imong gipangutana diri sa tan-aw nimo muralag imong mga ulipon. Magtinil kag respeto, magtinil kag pamatasan kung tarong ka og pangisip og panghuna-huna. Kasabot ka, Brother CFD James. Siguro sa tanang mga nagsunod ning atong programa, nakamatikod nga lahi ang akong tunada sa pagpanubag karon. Tungod kay ni ay nagpadala sa iya diri nga mura ba og wa siya kahibaw nga hubog na siya daan. Okay, kung atong basahon dinhi sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 7, nagsulti, "Og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi." Timan CFD James, aron ka mahimasmasan, kung nagtuo man mi og kalag, yes kay kana gihisgutan sa Biblia. Ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi.
So biblically ang gitawag og kalag kanang dunay kinabuhi. O maayo na nga mahibaw ka. Sunod, kanang ibong gihisgutan ba nga nagtuo mo sa inyong founder nga buang-buang. Kini siya ang kusog kayo mo ilukuan ani ang nga mo issue ani unya mo basa mo sa mga standard reference nga kasagaran ang nanulat ni ana inyo rapod nga mga kadagkuan. Unya naidaghan diha nga mga pamatuod may tungod sa inyohang kananang relihiyon nga kunuhay si Kristo ang nagtukod. Unya ang inyo rasang kanabang self-serving ba, self-proclamation. So naghisgot man kagyod og nagtuo mo sa inyong propeta nga buang-buang. Okay, dili na problema og unsa pay imong isulti sa amo og mahitungod sa among giilang nga propeta. Wa na problema para namo. Ang tinuod nga paggasulti si F.D. James kanang giingon nimong founder, kung tinuod ka nga nagsusi o nagtuon, gawas ni anang mga referensya nga inyuhang gibasa-basa nga mga pamatuod rapod na sa inyong mga kauban sa simbahan nga si Mrs. Ellen G. White mao'y founder sa Seventh-day Adventist Church. So akong pangayoon sa imo kung diing bahina sa mga sinulat ni Mrs. Ellen G. White nag-angkon o nagpamatuod siya nga siya mo'y nagtukod sa Seventh-day Adventist Church. Kasabot pa man siguro ka, Brother C.F.D. James, bisag ingon ana na ron ang estado sa imong panghunahuna, di ba? Akong balikon, taga-iko og libro o sinulat ni Mrs. White nga nag-angkon siya nga siya mao ang nagtukod sa Seventh-day Adventist Church. Ayaw anang gitawag ninyo mga standard reference nga ang nagpamatuod nga nagtukod sa Seventh-day Adventist mao si Mrs. Ellen G. White. Mga kuwadro man na, kauban ra na ninyo sa simbahan. Mga kauban na simbahan. Ang akong gipaabot o gipangita dire, Brother C.F.D. James, nga dunay sinulat si Mrs. White o libro nga imong ikapresentar nga siya nag-angkon nga siya mao ang nagtukod sa Seventh-day Adventist Church. So naghisgot ka og propeta nga buang-buang. Akong hisgutan sa imo si F.D. James, sa imong huna-huna, sa imong tunada, sa imong sinultihan karon, na lugar ang imong panghuna-huna o nabuang-buang po ka? Tanawa, ni ay mga libro nga akong hisgutan nga ang writer ani, ang author ini si Mrs. Ellen G. White. Kaning The Great Controversy, Desire of Ages, o niya ang Step to Christ, o sa uban pa daghan nga mga libro nga dili na nako maisa-isa pangaladis kanginan kay wa man tay oras. Unya kay buang-buang man si Ellen G. White, ang giilan ninyo gituhuan ninyong buang-buang nakasulat og daghang mga libro ug ang iyang mga libro karon ginatun-an kana labi na sa mga health principles sa mga dagko nga universidad sa kalibutan nga dili universidad sa mga Seventh-day Adventist. Karon ang ako nga but pangayoon sa imo, unsa may nasulat nimo nga ikaw dili man ka buang-buang? Kay imo mang giingon nga mintuo mi sa among founder. So gipangayo ko naman na sa imo kung doon na ba'y imong ikahatag nga nag-angkon si Mrs. White nga siya nagtukod sa Seventh-day Adventist Church. Dili nang mga pamatuod sa mga standard reference o unsa na mga libro kay ang nagpamatuod ana dili man si Mrs. White. Ang inyo raman po mga kadagkuan may nagpamatod, kanang pamatuod nga si Mrs. White nag-angkon nga siya may nagtukod sa Seventh-day Adventist Church. Well, imong gisgutan nga among propeta buang-buang. Mahimok ang katawanan kay inangano, hinuon og nadagat pa ka kataw. Pero namamamang ka katawanan ka. Nga naman, ang buang-buang makahimo ba pagsulat og daghang mga libro? Like for example, sa libro nga Step to Christ, Desire of Ages, The Great Controversy,
mahimo ni sa usa ka taong buang-buang ang pagsulat niining daghang mga libro? Karon, kung imong tan-awon, ang pagkapropita, Brother CFD James, unsa ning CFD? Catholic Fake Defender o Certified Fake Defender? Wa ko kaayo kaklaro ani og asa mo nabutang ani. Karon niya Kining pagkapropita, wala na sa Ginoo gikondem. Tan-awa ra gud sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 niingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Hinumdumin kundili mianhi ko dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. So mahitungod niyan ang pagkapropeta, wala nag-akusar ana si Kristo. Kamo ray nag-akusar. Kamo ray nag-akusar. Timan-i nga ang pagkapropeta kabahin kana diha sa iglesia. O niya si Kristo nangis ayaw mo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta mianhi ko dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Timan kining Kristo nga inyong gigamit-gamit nga mo'y nagtukod sa inyong pundok Iglesia Katolika Apostolika Romana sa tuig 33 AD. Inyo man ang gigamit-gamit, dili ba? Inyo ra na nga mga pamatuod. Kining Kristo nga inyong gigamit nga maoy nagpamatuod sa inyo kunay pundok nga may nagtukod sa tuig 33 AD, nagsunod sa kasuguan. Samtang kining inyong pundok karon nagsupak sa kasuguan, meaning dili di ay nang iglesyaham o gitukod ni Kristo. Pangalawa, ang gisulti sa Biblia nga wa sa nini arang pagbungkag sa mga propeta, meaning nga sa pag-abot ni Kristo nagapabilin gihapon ang kahamtangan sa pagpanginahanglan sa Dios diha sa gasa sa pagkapropeta. Kung atong basahon dinhi sumala sa Episo kapitulo 2 bersikulo 20, nag-ingon, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan. Timan kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan. Kining patukuranan nga gitukuran unsa man ipadayon ako pagbasa nga mao ang mga apostoles. Ang mga apostoles po di ay sila mga patukuranan. Oo. Unya nag-ingon din og mga propeta. Ang mga propeta patukuranan po na nga niini si Jesucristo mao ang unuhang bato sa pamag-ang. Busa diha sa pagpangalagad sa Ginoo, pundok sa katawhan sa Dios, wala gina-neglect, wala gina-reject kanang pagkapropeta. Hinoon gisulti sumala sa Mateo 7:20, maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. So ilhon pinaagi sa buhat, pinaagi sa bunga. Pangalawa, sumala sa Isaias 8:20, ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod kung sila dili man nagsulti sumala niining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Busa kun ang usa ka giilang nga propeta wala nagpamatuod sumala sa kasuguan, wa nay kabuntagon. Wa nay kabuntagon. Karon niya sa gihisgutan sa Episo, gingon ni 4:11, unsay gisulti dinhi og ang iyang mga gasa. So naa di ay gasa. Sumuni ang atong susihon og ang iyang mga gasa mao ang uban nahimong mga apostoles. Sa gasa ang uban nahimong apostoles, ang uban rapod dili ang tanan. Matingala man ko, Brother CFD James, kini bang mga certified fake defender o Catholic fake defender? Matingala ko naalay mo kalit pagka-apostoles, igadlaw nag-iingon Semana Santa. Ambot og naa ba po Semana Santo diha sa inyo kay Santa magudri ang among babati diri? Mukalit lagtuan adaplisdan unya dayon og kuan dayon og panuol og mga balay unya mura og unsakha na ilang sulti ako tong pangitaon tong ilahang mga blessing sa balay igabot nila unya gamit sa holy water ambot og ingon ba niini ang gasa o kinaiya sa mga nahimong apostoles kay ang gisulti dinhi do na may gasa
ang uban nahimong mga apostoles, meaning dili tanan na ang uban ra unya dinhi ang uban mga propeta, dili pud tanan, may naalay nagasahan, angay nimo nang mahibaluan. Ang uban mga ebanghelista, mo na nga naay mga magwawali. Ang uban mga pastor, ang uban mga magtutudlo. Kini nga mga gasa imo ning nabasahan kay nagbasa man sad ka. Pero dinhi ining puntuha sa mga gasa nga gihatag sa Dios, wala na iapil ang pagkapare. Kay si Kristo ang katapusang pare, so dili mahitabo nga continuation pa kay diha raman niya natapos ang pagkapare. Pero hangtod karon continue ra gihapon mo. Ang laktod pagkasulti, Brother James, ang imong pag-interact dinhi sa atong programa pangataki. Ang imong pag-interact dinhi sa atong programa paog sa kabaw pa ka panungay. Tanawa. Ang amo dire nga gikinahanglan maura gid ni question, contribution o reaction. Dinhi sa imong kuan dire, chat dire nga ayaw mo pagpili-pili og sayon ra nga mga pangutana. Amo kang hangyoon, Brother James, ang mga pangutana nga among tubagon dire nangabot na gikan sa among mga listeners. Nangabot na. Busa og unsa may mga pangutana nga moabot diri amo ng tubagon. Wa mi mag-ila og dunay pangutana nga sayon, wa mi mag-ila nga dunay pangutana nga lisod. Ang amo ra og naay pangutana, ang among huna-huna tubagon na nga pangutana. Pero moingon kang nagpili-pili mi. Unsa mang mga pangutanaha nga imong nakita nga among gipili nga moy among tubagon? Wala. Basta kanang pangutanaha maabot na diri amo gyud na nga tubagon. So dinhi sa ato nga gibasa, Brother James, mga bersikulo, kung doon na pa kay ika-react, kay naaman reaction, contribution o question, mao gyud na ang atong gihulat o gipaabot dinhi sa atong programa. Ug basig naghuna-huna ka nga mas nakamao ka ikumparar sa uban, imo ra nang huna-huna kay dinhi pa lang sa imong pangutana nagpaila og nagpasabot na nga palahubog ka. Salamat, Brother CFD James, sa imuhang pagsulod diri sa atong programa. Hinaot pa nga ang Dios magadala kanimo diha sa kahayag sa kamaturan kung imo nga gikinahanglan. Okay, si Brother Kern maghatag og dugang pagpasabot og pagpamatuod niining mga bahina. Unsa imo nga contribute aning kinini ang gichat diri sa kanini ang certified faith defender, Brother Brother Kern. Daghang salamat, Brother Jun. Ug una sa tanan, salamat sa imong pagtamay, Brother James. Apan kanang imong pagtamay dili na makahimos pagluya diri kanamo sa pagsangyaw sa kamatuoran. Kay sumala pa sa Isaiah 51 bersikulo 7 nag-ingon, patalinghog kanako kamo nga na nagpanghibalos pagkamatarong ang katawhan sa kangkinsang kasing-kasing anaa ang akong kasuguan. Ayaw ninyo kahadloki ang pagtamay sa mga tao, ni mga luya kamo tungod sa ilang mga pagbiay-biay. Brother James, sultihan ti kas tinuod kanang imong pagtamay diri kanamo makapahimo nas pagpainit sa among pagtuo og mas magkugi pagyud sa pagsangyaw sa kamatuoran. Kanang imong pagpangan og usa ka buang-buang sa imong isig katawo, apan kung imong i-search mahimo kang sayop. Kay kana si Sister Ellen G. White kanang imong gitawag og buang-buang, kung imong i-search karon usa na sa mga babayi nga ginaistudyuhan sa mga dagkong mga tao tungod sa makahibulungan niyang mga sinulat. Kay ang iyang mga sinulat tukma og sakto. Busa na sayop ka sa pagpangan kaniya og buang-buang. Apan hinaot nga makahimo kas pagpamalandong karon, imo nang pangayo ag pasaylo sa Ginoo sa pagtamay nimo sa imong isig katawo. Apan sa paghisgot nga imong giingon nga nagtudlo mi nga ang lawas ug kalag usara, wala gyud mi nagtudlo nga ang atong lawas mao ang kalag. Apan ang among gitudlo base sa balaang kasulatan sumala sa giingon
sa Genesis 2:7 kung kinsa ang kalag. Kung atong basahon pagsubli para imog yung masabtan, pinaagi pud giya sa Espiritu Santo nag-ingon, o giomol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Ang tao nga gitawag ang kalag mao ang tao nga may kinabuhi na ay gininhawa o giumol sa Dios, dili wa may nagtudlo nga ang lawas ug ang kalag usara, apan ang kalag mauna ang tao nga may kinabuhi. Unya kita na amantay kinabuhi, mauna kita ang kalag. Busa kung lapditan pagib nato og pagtuon ang inyong doktrina, sumala sa inyong giingon nga ang kalag dili mamatay, kung sa English pa the immortality of the soul, apan mahimo ng sayop sumala sa balaang kasulatan. Kamo na hinuon ang masakpan karon nga ang iyong gitudlo nga doktrina sa katawhan dili tukma sa balaan nga kasulatan. Kay kung atong basahon ang Ezekiel kapitulo 18:20 nga nag-ingon, ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang kalag nga makasala mamatay. Kining atong kinabuhi karon, nagkinabuhi ta diha sa sala, muabot gyud ang panahon nga mamatay ta didto sa impierno. Busa hinaot imong mapamalandungan karon nga kahadloki gyud ang mupatay sa imong lawas ug sa imong kalag ngadto sa impierno nga mao ang sala. Sa laktod nga pagkaistorya, kung ato yung pamalandungan ug maayo, nahimong naabot ra gyud ang pagtamay, pagbiay-biay sa mga katawhan nga ris mga gitawag nilag Sabadista, pero ang amo pag yung religion di bigid Sabadista, gitawag og Seventh-day Adventist, gibiay-biay gitamay tungod ra gyud sa pagtudlo namo ngadtos pagkamatinumanon ngadtos Ginoo. Kay ang balaang kasulatan nagtudlo nga gikinahanglan kung nahigugma ta kang Kristo, mutuman ta sa iyang mga kabalauran. Juan 14:15. Mao nang gitamay ang katawhan sa Dios karon, apan sumala sa giingon, dili kahadlukan ang pagbiay-biay uni magkaluya kami niini. Apan mas among itudlo ang insakto nga makaplagan dira sa balaang kasulatan. Ug hinaot ang among pag-ampo, mao gyud na nga muabot gyud ang panahon nga kanang huna-huna sa mga tao karon, sa giingon pa ni Brother John, mga pilosopo ug pilosopak, muabot unya ang panahon. Pinaagi sa paglihok sa Espiritu Santo, makabig mo sa kamatauran ug mubiya mo sa bakak ug mga lagad tang tanan ngadto sa Ginoo sa matinud-anon gayod. Kay ang Dios ang ngayang simbahon sa pagkamatinud-anon, ug ang pagkamatinud-anon ug pagkamasaligon makita na sa atong pagkamatinumanon ngadto sa Ginoo, pinasikad sa atong gugma. Ug hinaot ang gugma nagipangita sa Dios ang putli nga kasing-kasing, unta imong makuha ug makahimo ka sa pagsunod sa tanan niyang makabubuton. Ug ako nang ihatag ang dugang panahon, dugang pagpasabot ngadto kang Brother Isaw. Brother Isaw? Okay, salamat Brother Kern. Nya sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot sa pangutana to sa great Brother John si Dr. Concon Lubitanya og belated happy birthday. Dok, belated happy birthday. Birthday nga gapon Brother John. Belated happy birthday, Dok. Gikan diri sa kini ang maayong balita. Nya niya yung mga mensahe nga napuno niya si Sister Julian Histabalye. Good evening mga Barracks. Good evening na Julita, Tiriling, and sa tanang viewers and sisters. Salamat Ma'am Julian sa imong pagsunod o pagsubaybay sa programa. Maayong gabi dahil nila ni Kia George Dra o sa iyang pinalangga nga asawa, may man ni Tibilin o ba ni Sir GC Argawanon. Yapon si Brother Ronilo Ipang, kini si CFD James, sila rani ni Gapo, Eugene Gapo, sila ning grupuhan at takda ni Soriano kay walay pagpugong sa iyang dila, basahang proverbio 13:3. Yapon si Sister May Molinan Jicol. Good evening, watching from Hail, Saudi Arabia. Dan sharing Sir Libby and Sir John. God bless and happy Sabbath. Thank you so much ma'am for sharing sa ato nga programa niya. Mao gini ang iyan ning kuan missionary minded giproduce siya kay bawat sa kuan iyang i-share ang atong programa. So that's a part of her ministry, no?
Salamat kayo igsoon sa imong nga pag-share sa ato nga programa. Dako na kay na nga tabang nimo. Bisag naa ka dinha, no? Pero sa gihapon naa kay nahimo alang sa pagsultis kamatuoran. Thank you so much. Niya po si Sister Annalisa Lipon. Isa good evening kay June, kay Libby o Kuya Kern watching from Simbawan. God bless. Niya po si Brother Edward Gino Reyes. Good evening kay Libby, Kuya June, Kuya Kern. O sa tanan na minaw, God bless sa tanan. Niya po si Sister Evelyn Sabroso Escobedo. Mayong gabi watching from Malaysia, Sabah. Salamat sa taga Sabah, Malaysia nga nag-view karon sa atong programa. Niya po si Brother Henry Mindaros. Good evening, Brother. Ayaw og padala sa yawa ang Ginoo mo isunda. Salamat, Brother Henry. So ngadto na ta mga kaigsunan og makiglan sa paghatag og dugang pagpasabot bahin nining gipadangat dinhi nga pangutana. Gisgot lagi siya dinhi padala lagi siya og kini ang bersikulo pod. Gisgot dinhi sa Mateo 10:28 nga matod pa niya nga ang mga Seventh Day Adventist dili ko na motoo ang mga Sabadista motoo man kuno og kalag pero usara sa lawas samtang ang Mateo 10:28 kuno nagsulti nga lahi ra ang lawas og kalag. Kamong mga Sabadista ang wala nagsubay sa Biblia. So ato ni nga suwayan Magbuot pero magunisig iya ha. ato ni nga suwayan mga kaigsunan iya ba? og basahon nato kung mao bagay gitudlo sa kini ang Mateo 10:28 nga lahi ang kalag og lahi ang lawas. Kung ato nga basahon ang Mateo 10:28 mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan nagingon. Og ayaw ninyo pagkahadluki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao kahadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og lawas didto sa impierno. Kining mga butanga mga kaigsunan, siguro iya ni nga gi-word for word pagsabot nga naguna-una siya nga ang kalag og lawas lahi. Pero kung imo nga lantawon og basahon ang bersikulo nga gipadangat dinhi sa atong programa og sayang pangutana, wa man ay magtudlo nga ang lawas og kalag lahi. Kundi ang gisgutan dinhi doon ni kahulugan mga kaigsunan og mga kiglaan. Tungod kay kung imo ning tanawon ang Mateo Kapitulo 10 mga kaigsunan, doon ni koneksyon nga ang mga sumusunod og tumuluon ni Ginoong Kristo pagalutoson. Mana nga kung imong lantawon ang Mateo 10 Kapitulo 10 bersikulo 28, naghisgot mismo si Kristo nga dili kahadlukan ang igo ra makapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag, kundi maunoy kadlukan ang arang makalaglag sa kalag og ang makapatay og makalaglag sa kalag og sa lawas mga kaigsunan og mga kiglan nga ang gipasabot ni Ginoong Kristo mga higala og mga kaigsunan mao nga dili kun parte na gani sa atong pagpangalagad sa Ginoo, di na to kadlukan ang mga tao nga igo rang makapatay sa ato nga lawas apan dili makapatay sa ato nga mga espirituhan sa ato nga kalag mga kaigsunan, kundi nga ang ato nga kadlukan mga higala og mga kaigsunan ang makapatay sa atong mga kalag o makapatay sa atong kalag og lawas nga makalaglag ngadto sa inferno mga kaigsunan og mga kaiglan. Mao na ang gisgutan dinaa. Pero wa na magtudlo o magpasabot mga higala og mga kaigsunan nga ang kalag og ang lawas lahi. Kung imo nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, ang proseso sa pagbuhat sa Dios sa tao, sa pag-umol sa Dios sa tao ingon ani. Gibasa naman to ni Brother John kaganiya, ato lang nga sublion. Kung basahon nato ang Genesis Kapitulo 2 bersikulo 7, ingon ani ang gisgutan. O gihumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Remember, ang unang sinugdan, ang una nga gibuhat sa Dios mga kaigsunan og makiglan mao, giporma sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Ato ginantiman-an kung padayon nato o gihoypan niya sa mga buho sa iyang ilong gininawas kinabuhi. Sunod nga gihimo sa Dios ang ilong nga giporma sa Dios
gihipa niya ang mga buho sa gininawas kinabuhi og ang natabo mo kini og ang tao na imong kalag nga may kinabuhi. So kung imong sabton ang Genesis Kapitulo 2 versikulo 7, ang gitawag og kalag mga kaigsunan og mga kaiglan kitang mga buhi. Ngan karon unsa may kini ang unsa may makuha nimo nini nga mga puntoha mga kaigsunan og mga kaiglan o unsay atong makuha niya. Kung imo nga lantawon og susiyon, ang gitawag og kalag or ang gitawag og lawas nabilong ra na siya sa usara kabahin mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kaya nga naman, dili matawag ang usa ka tawo og kalag kung wala siya lawas mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kaya kung imong tan-awon ang proseso niya, abog plus gininawas kinabuhi equals kalag. Kung imong nga lang tawon og susiyon, makita nimo mga kaigsunan og mga kaiglaan nga kung walay kalag, kung walay gininawas kinabuhi o walay abog, wala tay matawag nga kalag, niwa tay matawag pod mga kaigsunan og mga kaiglan nga tao. Kaya naman, ang proseso o ang explanation nga nasulat sa Biblia, dunay tulo ka kombinasyon aron matawag tag kalag or tao. Nga mao ang kombinasyon mga kaigsunan. Duha ka kombinasyon, mao nga abog sa yuta o gininawas kinabuhi equals tao nga may kinabuhi or kalag mga kaigsunan og mga kaiglan. Niyaw, kung atong basahon ang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7 mga kaigsunan og mga kaiglan, ingon ani ang atong mabasa. Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7, kung ato ni nga tan-awon mga kaigsunan, ingon ani ang atong mabasa niya. Nagingon, og ang abog mubalik nga ni sa yuta ingon sa kaniadto kay nganong gisgutan man ni mga kaigsunan, ingon ani panahon nga ang tao mamatay kung diin gikan sa Dios gikuha ang tao mubalik ngadto ang tao. So kay ang lawas sa tao gikan man sa abog sa yuta, panahon nga mamatay ang tao mubalik siya mga kaigsunan og mga kaiglan ngadto sa abog sa yuta. Og atong padayon nagingon, og ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga mao'y naghatag niini kanang pulong espiritu kana nang gininhawa nato mga kaigsunan nga gihatag sa Dios, giuyop sa Dios ngadto sa yang giumol nga yuta nga mao ang tao mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susiyon, nahimo ra nga usa ra gid mga kaigsunan og mga kaiglaan nga nahimo siya nga part sa lawas sa tao, kining gitawag nato mga kaigsunan o gininhawa sa kinabuhi. Nan kung imong lantawon, biblically ang gitawag og kalag kita mang mga buhi. So karon nasayop ba ang mga Seventh-day Adventist sa pagtuo og kalag nga usara ang kalag mga kaigsunan og mga kaiglaan nga nag-uban ra ang gitawag nato mga kaigsunan og mga kaiglaan og kini ang nasayop ba ang mga Seventh-day Adventist nining pagtulunan na? Wala. Nga naman, may gitudlo sa Biblia. Nga, may bamog nga ning atong igala nga nagpadangat sa pangutana ingon ani ang paguna-una. Tungod kay naguna-una manggid ning mga tawana, mga kaigsunan og mga kaiglaan nga ang kalag, mga igala og mga kaigsunan og ang lawas dili magpareha. Kaya naman, giuna-una manining mga tawana sa pagtulunan sa Roman Catholic Church, mga kaigsunan, nga ang taog mamatay, mubalik sa ibabaw. Pero kining mga pagtulunan na, wa man igitudlo sa Biblia, nga ang taog mamatay, mubalik sa ibabaw. Ngano nga mutudlo ni ang mga Roman Catholic Church, kining mga CFD, nga ang lawas o kalag magkalahi. Kay naaman ang ilang pagtudlo o pagtulunan nga ang kalag, kung ang taog mamatay, ang kalag sa tao mubalik. Pero sukahi man ang ilang pagtudlo. Nga naman, ang gitudlo nga kalag sa Biblia, ang mga tao man nga mga buhi. Pero sa mga Roman Catholic Church, sa mga CFD, ang gitawag og kalag kadtong mga matay. Kung imong lantawon mga kaigsunan, nakita gid nato og si kinsa ang wala magsubay sa Biblia. Niao, para motuo mo. Sa Job mga kaigsunan, Kapitulo 14, ingon ani ang atong Kapitulo 7, versikulo 9 og 10. Kung tinuod ba gayod nga ang taog mamatay, mabalik siyuta niya. Kung atong basahon ang Job Kapitulo 7, versikulo 9 og 10, ingon aning gisgutan. Sama sa panganod nga maurot og mapapas,
Mao man usab ang manaog ngadto sa lubnganan, dili na mo balik sa ibabaw. Sa iyong tan-aw mga kaigsunan, ang manaog sa lubnganan, tao nga buhi or tao nga patay. Siyempre, tao nga patay. Nan kung atong padayon nagingon, dili na siya mobalik sa iyang balay, ni makaila pa kaniya ang iyang tinuyanan. So kung imo nga lantawon ug susiyon, ang pagtudlo sa balaan nga kasulatan, klaro og tataw, mga kaigsunan og mga kaiglan, nga ang tao og mamatay, dili na mobalik sa ibabaw. Pero ang Roman Catholic Church, ang mga CFD, nagtudlo nga ang tao mamatay, ang kalag mobalik sa igbaw, mga kaigsunan og mga kaiglan, mobalik sa iyang panimalay. Pero asa man na nato makita nga gitudlo sa Biblia, nga wa man na gitudlo, muna nga, kung imong tanawon ang mensahe, pangutana ni CFD James, mga kaigsunan, milutaw lang gyud nga ang nagpamatuod na siya sa ilang kaugalingon nga doktrina nga sila wala magsubay sa Biblia. Kay kung imong tanawon mga kaigsunan og makiglaan, klaro og tin-aw diha sa pagtudlo sa balaan nga kasulatan nga ang gitawag og kalag, mga kaigsunan og makiglaan, kitang mga buhi og ang lawas og ang kalag dili na magkabulag, dili na magkalahi. Kay dili matawag og kalag kung walay lawas ni walay gininawa, mga kaigsunan og makiglan. Kay ang gitawag og kalag kitang mga tao nga mga buhi. Sumala sa gisulti sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 20, mga kaigsunan og makiglan, kapitulo 3 bersikulo 20, ingon ani ang atong makita, nagingon, og ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit, ang tanan gikan sa abog, og ang tanan mopauli sa pagkaabog pag-usab. Sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 7, diha sa pagbuhat sa Dios sa tao, gibuhat sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Nan kung imong basahon ang nasulat sa Ecclesiastes kapitulo 3:20, nagingon, kay ang tanan gikan man lang sa usa ka dapit, ang tanan mopauli sa usa ka dapit, ang mopauli sa pagkaabog usab, mga kaigsunan, kay ang tanan gikan man sa abog. Kitang tao, pagbuhat sa Dios sa tao, gikan man ang tao sa abog. Kung ang tao mamatay, mubalik usab siya sa pagkaabog. Nan kay ang tao mamatay, mubalik mas pagkaabog. Sa diha nga mamatay ang tao, makahimo pa bas pagbalik sa iyang pinuyanan? Makahimo pa bas pagbalik sa ibabaw sa yuta? Sumala sa gisgutan sa Job kapitulo 7 bersikulo 9 ug 10, ang tao nga igalubong or ang taong manaog ngadto sa lubnganan, dili na siya mobalik pa sa ibabaw. Ardugang pagyud niya na nga mga pagpamatuod. Kung atong tanawon ang Genesis, mga kaigsunan kapitulo 3 bersikulo 19, ingon ani ang atong makita dinhiya kung atong basahon nagingon. Mga kaigsunan, nagingon dinhiya sa Genesis, mga kaigsunan kapitulo 3, Genesis kapitulo, gisgutan dinhiya mga kaigsunan kung ato ni nga basahon nga balasahon, gisgutan dinhiya sa kiniang balasahon sa Genesis, ingon ani ang ato nga mabasa kung atong basahon sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 19, nga nagingon, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod mo pauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka ug sabog ikaw mo pauli. Kini nga pulunga addressed ni sa atong tanang mga tao. Kay kitang mga tao or ang tao giumol man sa Dios gikan sa abog sa yuta. Well, kung ang tao mamatay, mubalik siya ngadto sa abog sa yuta. Nan kay mobalik man sa abog sa yuta, mga kaigsunan, kung ang tao gigalubong, sumala sa gisgutan sa Job kapitulo 3, kapitulo 7 bersikulo 9 ug 10, ang tao nga igalubong dili na mobalik pa sa ibabaw, mga kaigsunan ug makiglan. So Brother James, kung naminaw man ka karon, nagladtaw man ka sa live broadcast, salamat ka sa imo nga kini ang pagbulgar og pagpasabot sa inyong kaugalingon nga pagtulunan, nga kanang inyong mga pagtudlo o pagtulunan, mao di ang tinuod nga wala masubay sa balaan nga kasulatan. Kaya ato mga tres, nga dili man sayop ang pagtulunan sa mga Seventh-day Adventist, nga ang kalag o ang lawas, mga kaigsunan usara, kay dili man matawag og kalag kung walay lawas o gininawa. O nya, ngano nga gi-implement or gipadako ni nga pagtulunan sa mga Roman Catholic Church, sa mga CFD or Catholic Faith Defender, nga ang kalag og lawas managlahi, aron mga kaigsunan ilang mapasulod
ang pagtulunan nga kun ang taog mamatay, ang kalag mubalik sa ibabaw. Pero kining pagtulunan nga ang taog mamatay mubalik sa ibabaw ang iyang kalag or ang iyang espiritu, mga kaigsunan ug makiglan, kini nga pagtulunan wala ni gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kay wa man gitudlo sa balaan nga kasulatan, bot pasabot kining mga pagtulunan na hinimo lamang og tawo, mga kaigsunan ug mga kiglan. Nan kung kitang tawo mudgunit mutuho nining pagtulunan nga gitudlo sa Roman Catholic Church, sa mga Catholic Faith Defender nga wala gitudlo sa Biblia, unsa may mahitabo unya sa tua. Ang gisulti ni Kristo, Marcos Kapitulo 7 versikulo 7 ug 8 nagingon, tawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sangit sa ilang pagpanudlo, ilamang di pakadoktrina ang hinimo lamag tao, ilang gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug ilang ginawin-awiran ang kalagdaan nga hinimo lamang og tao. So kung imo lang tawon og susuon, mga kaigsunan ug mga kiglan, kung ikaw ug ako magagunit og magatuo, mga kaigsunan ug mga kiglan, meaning pagtulunan nga hinimo lamang og tao, mga higala ug mga igsoon, mahimo gyud nga atong pagsimba ug pagpangalagad sa Ginoo mahimo nga kawang. Aron dili mahimong kawang ang atong pagsimba ug pagdaig sa Ginoo, ang atong himuon, mga kaigsunan, ang hawiran or ang atong tuuhan ang pagtulunan nga iya sa Dios nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Well, wala naman tay igo nga panahon, mga higala ug mga kaigsunan, sa dili pahingpit tapuson ang atong programa niya ang ato nga closing song, mahiman ang atong closing prayer. John? Okay, mga higala, magampo kita, dalang panan ug makagagahom nga Dios na ka sa tronos kita sa langit, mapasalamaton minimo nga sa gyapon ang pulong sa kamaturan masabot sa kahanginan. Panalangin ni ang tanan, kani abot pangayo mo daw atong lang kay Kristo ang matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Well, mga higala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw sa ngalan sa nining atong programa, kini ang Mayong Balita. Kini lamang iyong may galas kanginan uban ni Brother Libby Clavis. Kini yung may gala, Brother John dito, Brother Kern Hapitan, o kini usab si Brother Isaw dito, magayon kanyo. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw, o ang Dios magapanalangin kanatong tanan.